gibalik ang segment nga Laban Ubawi sa longest running noontime show nga Itbulaga usa ka katabang sa panimalay ang 11 milyonaryo ning tuiga. Wala magdahom si Salmia makasait nga usa ka milyon ka pesos ang iyang iuli sa dihang maisubon kining mitapos sa maong game show nga wala gid mobawi sa kahon nga iyang napilian ni adtong Martes. Unang buhaton ni Salmia nga iyang ulion ang iyang upat ka mga anak nga kasamtangan niyang gibilin ngadto sa iyang inahan sa Sulu. Ingon man ang pagtukod og gamay nga negosyo alang silang inadlaw nga panginahanglan. Ang maong winner kanhi OFW sa Saudi Arabia ug napugos sa pagpauli dinhi sa nasud human na biktima sa pagmaltrato sa iyang amo. Sa Showbiz Chika, Maris Puyo.